Kining akong gitagik tungodog alang sa kong anak nga nagsaulog karon sayang adlawng natawhan. Anak, kumusta naman ka? Manghinaot ko nga ang imong tubag. Okay raman pa. Nakalampos gihapon ko bisan sa kong kiliran wala ka. Kay wala man sad ko pasagdi sa akong mapinanggaon na mama. Anak, kabalo ko nga naglisod ka niadtong panahon nga ikaw nag-eskwela. Kay tagsara kumuhatag nimo og ayuda kung aduna man ginagmayra. Sa baon pa lang ang mga project kulang na kulang pa. Unsaon ta man anak nga uyamot ramani nahimo nimong papa. Unya naa na po'y lain nga pamilya. Anak, salamat kayo sa imong pagkamasinabtanon. Mabisan sa akong ginagmay ra nga pangbaon, kinasingkasing gihapon imong pagadawaton. Kay imo manusab nga nalantaw nako ang kahimtang sa akong kapobrehon, uban sa imong duha ka mga igsoon. Manghinaot ko ng anak nga dili nato babag ang kawadon, o ang atong komunikasyon way bugto ug pirme magpadayon. Sorry kayo anak nga gamay pa kang bata ako akang gibiyaan. Ug tingali wala pa ka masayod sa tinuod gayud nga hinungdan. Ug kung gisultihan ka man sa imong inahan, I hope nga tinuod ug maoy ka matuoran. Pero bisan pa man anak, saludo ko ninyo kay nagdako kang batang buotan. Sa imong tinguha ug kakugi, nagbunga gayud ug kalampusan. Dako kaayo ng garbo namo mga pubring ginikanan. Nasa kadaghan sa tinunan, usa ka sa nakapupo ug titulo sa kadaugan nga maoy atong hinagiban sa atong pagpakabuhi ning ibabaw sa kalibutan. Happy birthday anak.